Unsa kala? Nagbulad ko aning ako pinunitan nga mais. Katik-tik, daghan nag-ingon nga ano daw mamunit pa kog mais nga. Naana daw ko isildo unsa. Daghan man usik, masayang man ko kay maogoy ako ning pag gigikanan nga mamupok kog mais. Mapunan pa man gani nang hubag. Kana na bang kwarta na mo abot. Daga naman kong pondo nga ako nang tinaphan magpili na po ko karon og kuan kanang ibaligyaay na ako daghan na mga 15 kilos na siguro na. Pila ding kilo sa maisla? 17 karon. 17. 17. Basta na po. Apay. Pa. Apay buwaray dako na. Maging anak nga sa pamunit ang bato tagsa-tagsaon mga katiktik anak. Ingon anak nga trabaho nga makakwarta kadayon inog sa kamilian pa og kanang bato kanang dahil pinunitan ragon nimo sinilhigod nimo sa simento. Anak. Kalingawan na ning trabaho ako wa na kay trabaho sa balay kanang anak maglingkod ka pili-pili magabi ipon magpili-pili ya mo mata pag sayo 4:30 magpili-pili na ko diare maglingkod na ko pagkabuntag napuno ni sa akong pilihan. Wag og alahas. Koyo kay maosik. Ug mahurot na ko ni kapili na siguro ni mga 25 kilos.
Pila man na? Tag 70, tag 17. Ubos 15, kapalit na kong tanduay. Eh, Ha? Dahil ang tanduay lang ka na lang nakaon. ulit na po kagkako. Wala ba para magtanduay na. Sudan. Aresta biya ka. Sa? Da? Oh, Da? aresta. Artista ro ka. Sinay-sinay na kanya ang tanaw. Ay. Dili na ibutang daan. Aresta biya ni Lulang din. Sa una mga katik-tik. Murag lisod ko ba, hindi ko makapalit o tulo ka kilo, maglisod pa ko, asa pa ko. Ngita o palit tulo ka kilo. Mao ni akong trabaho, manangkong, manlabada. Kani mais, umahinis kardero. Kung asa gud ko dapit ba, kwartahan ako, naay mo sugo sa ko. Ligod ko mo balibad, basta kay minaayo makapalit na ko sa ako mga apo. Layo, gilak-lak. Hmm. Gilak pa dahil ka. Gilak ng gusto. Kila. Ni mo nang di na. Salamat. Anang disjud na ko biyaan ni. Makakita ko mais ug asa dapit. Kuan naguna-una gani ko nga. To adapit sa sawmill daghang kayong mais at bulalanan. Naguna-una ko ba nga. Makahigayon ko nga ako'y trabaho ka na. Maadto jud ko dito. Punito ni mo. Oo. Punito na ako. Kay kanang mulabay ko ba? Daghan kasayang ko ng mais. Namunit sig mais karon lado. Kutong namin diya nagsaka. Do. Hmm. Namunit di do. Kami ate. Do. Namunit ni. Puno pa jud. Ano? Oh. Ano na, mamunit yun ka. Hmm. Makapanangkong pa karon lang kaya pa nimo. Oo. Sa pinaibang tito. Ano yun naman ko mo, intra pa nang ko nga. Mag-unangkong lang ko sa una kay insulod manggod ko kay may mahimo, insulod kong arawan. Na niya, maunang bisa kung sa lang trabaho alagi kay kuan ka ng trabaho ta kay bayan arawan. Kada adlaw makabayad pud ka sa arawan kay amay imo pang ulan. Ang kanira man labada ang kuan kay og tinuwa di man katagaan og dili mauga kay piluon pa man. Ug di mauga di man kadaan pilduhan. Aresta biya ka.
Lingawan gud ni kung sakit ang mata, di na undang na. Kung magsakit na ang kuan, undang na wa may di may musilot ga, muundang ka. Oo, sa una, kanang bisaon sa trabaho na agi pa nako ng pamanit og saging binangkong tag 2 sa ang kilo eh. Nya gikan sa packing magpas-an pagkag sinako kay adto man nimo kuha as packing ang saging. Sige lang basta maka palit og kuan. Unsay makaon. Karon mag-nok-nok bitaw ko sa kuan nga. Pwede na makapalit na sa una kasi magjukong bugas karon pwede na mapalit. Upo kasako, unom kasako, iskasako, ana ba? New Year. Nya, Nakagpun sa kanal. diin. Dito sa mga balay. Na. Nanapoy motor. Hmm. Udo dali. Naanak pa dyan siya na anak. Kapit siya na anak ni Tibo. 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 Ni Tibo dito ay. Tibo titian. Tama anak ko ni Tibo man. Unsa may mamailan sa. Unsa may mamailan sa tibo day. Hmm. Ano pinasama yun? Sabihan kay kagbaba. Pagtanaw ni mo Tanaw ni na ko tibo. ni Tibo man. Tibo man to. Nakagpun sa kanal. Dito sa mga balay. Nya wa siya masamad. Wala. May galing yan na ibitin. Bot, bot. Kasi, galing yan na ibitin. Bot-bot naman kasang. Urit. Bitin sa Lapis siya. si kapila-pilya. Mga katik-tik, mauna tong akong vlog sa pagtanaw. Sa sa pagtanaw ninyo. Mainaot ka balipay mo. Wala pa. Amping pa, amping. Amping kanunay. Kanunay. Bye-bye. Bye.